wala ba? Si Jesus ba Diyos o dili? Si Kristo duha yang nature. Ay ako duha, ay ko galit duha kay wa ko mangutanag duhang nature. Diyos ba si Jesus o dili? Kristo Diyos lagi. Diyos. Oh. Namatay wa. Ang iya pagkataw. Ay, wa ko mangutanag ba yung pagkatao. Mabunos Ako ba? mga Diyos niya ba? Namatay ba wa? Bersikulo, ang Diyos way kamatayon. Ang Diyos way kamatayon si Kristo. Diyos dili. Ang Diyos di kamatayon lagi kay way kamatayon. Pero wala gito. Si Kristo Diyos dili. Diyos. Oh. Namatay wa. Ang iya pagkataw man namatay. Aya pagka wa ko mayung pagkatao. Aya pagka Diyos naman ka si Kristo. Ano mo yung magkatao? Si Kristo. Wa man ko mayong tao. Diyos naman ka si Kristo. Wa ka aya pagka Diyos may ako itarget. Wa ko mayong iya pagkatao. Tubag. Kumbaga, di ka ba? Ang yang pagkataw mo. Tubag mo. Ha? Sige, pangutanan mo. Si Kristo ba Diyos o dili? Ingon siya nga, Diyos. Namatay ba ang Diyos o wa? Anya pagkatao, wa ko maghisgot, wa ko nangutanag pagkatao. Anya pagka Diyos. Pangutanan mo ako. Ikaw tubag siya nangutanag. Okay. Diyos ba si Kristo dili? Matuod nga Diyos. Ha? Matuod nga Diyos. Matuod nga Diyos. Namatay siya wa? God died in His human nature. Siya? God died in His human nature. Wa ko magkakungkay ni human nature. Ang akong giingon, ang iya. Diyos ba si Kristo? Namatay ba o wala? Nya. Wa ko mag-iog God died into human nature. Wa ko magtana na. Kani mo pangutana. Diyos naman ka Sabi na siya. siya. Namatay ba o wala? Explain mo na. Kani mo pangutana. Kada ba? Nonsense yung mga Siyempre, why klaro to ba? Nonsense yung mga pangutana. Kasi Kaya nonsense. ang Diyos is immaterial being, not subject to death. Diba na ina? Ganito. Huwag kang ibang filosofiya. Muna diya nga, absurd statement ha. Mutana ko ni mo. Si Allah, mamatay di. Sinsa ba na nang isilibrar karong kuan? Kaning Semana Santa. Diyos na dili. Si Kristo. Ha? Diyos ang tao. Diyos ang tao. Diyos ko Diyos namatay ang tao. kasi babaw sa krus. Oh. Ano ba yung mong dili Diyos? Isa kisulti na. Ang pagampo. Di ba? Asa mabasa? Ang inyong mga pagampo. Asa lagi mabasa? Ang inyong kayo pagampo. Wah ka, kalibo. Asa repita? Ang inyong kayo mga dupin Ayok. na. Dili na hawa mo yung ito. Ato ko yan sila nga. Christ, Sa iba. death on the cross. Muna dugma. 184. Dili, ima mag-euro Sa'yo God. lang. Dili, ikaw mo na sa'yo. Dili wala oy. Eh? Diyos ko namatay kasi babaw sa Asang basa? Eh ngayon mga pagampo. Asa lagi mabasa ang libro sa pagampo? Nubina, wala na Asa sa. nubina, ala nubina lagi? Kada yung nubina ko Asa sa lang pagampo nubina? sa Kristo. Asa mo na? Atay. Karo, ini happy naman siya mata. Mag-record ko na ha. Ari ko duwa kay. Record ko na ha. Ah, Yung yun. mga pagampo ha. Dili how ang Tala. God died on the cross. Kung dili, Christ died on the cross. Muna sakto. Anong karoon ha. Pag ingon mo Christ kani brad, Islam Muslim. Namatay ka og say katulog adlaw na banaw. Di ba ka nabanaw say katulog adlaw? Si Kristo na namatay. Di mo ikaw namatay? Di ba, si Kristo na? Namatay ang Diyos. Dili, asa mabasa ang Biblia? Sa Quran. Biblia. Di siya ba dito namatay? Si Kristo. Si Kristo. Oo. Si Kristo. Diyos, sawa pa siya namatay. Diyos siya dili. Diyos of tao ko tayo. Tanawan, Diyos man Diyos of tao, duha ka kaniya. Asa to pa? Diyos of Okay, tao. man, one person for the church, Diyos of tao. Granting ha? Oh. Dito niya. Oh, yeah. Diyos of tao, sawa pa siya namatay. Oh. Now, ang pangutana karon. Namatay magkaha si Kristo. Sa iya pagka Diyos of tao. Sa ato pa, namatay ang duha. Kabag. Tumag. Sino dia? Oh. Si Kristo, one person ang stone ni Church, buti man na di ba? Lagi. Namatay lagi Biblia, ang Biblia sa. duha. Biblia yun. Lagi. Biblia, kuya. Ono video 3:18, ayaw pagkatao na Kristo namatay, pero being God, doing His humanity, but did not dissolve and damage. Wa madamage yung doing. Wa madamage. Ha? Tawa ka. So baka rin. Wala damage. Oh. Wala damage. Karon. Si Kristo, Diyos man ka, dapat sa yung lawa, sa pagka-Diyos, kato ba, kato na yung lawasa, dili to Diyos. Aminaw sa, ginihan na ipanong dili si mga pangutok sa Muslim. Lagi, dili. Ina, buti man, kuha na siya, one person stone ni Church, wa magkasambog ang human nature o divine nature. Nagkahiusa pero hindi nagahalo-halo. Wala lagi nag-iwasan nilang halo-halo. One person. Sabi na sa- klaro. Divine person died in his human nature. Ina Otherwise, nag-iusa. the divine person cannot die. Oh. Nag-usa ni sa kalawas. Hypostatic union man na. Lagi, Malinaw, nag-usa sagot. ni. Ayaw ko pang sa Muslim, imong guyuron ang rudlo sa simbahan. Dili, wala Dili, imo man ang Namutana nakasabot sa dogmatic theology. Ang punto diya nga, usa ka persona duhay ka kaniya, Diyos og taong matuod. Unya, ang subject to that, ang adunay material being,
pagkatao. Kita, material being. Ang not subject to it ang immaterial being, spirito. Ang mga Diyos, spirito man na, hindi na mamatay. Pero ang material being mamatay, pero ni-join ang immaterial being, wa madamage. Ano ba? Di Joey na! Oh, Di Joey! join. Ano mo na eh? Lagi. Wa kasawad na join. Buta ka, di Joey na! Nag-usa lagi din sa usa kalawas. Sa usa ka persona. Lagi, sa usa lagi Pero wa persona. kasambog Ang Diyos, kung ang material, nag-join. O immaterial Lagi, lagi, being, o lagi. material being. Okay, nag-join lagi. Nagkayusa lagi. Lagi, nag-usa lagi. Oh. Klaro kayo? Klaro? Kanya. Nag-usa. Kanya. Sa usa kalawas. Sa usa ka persona. Lagi, sa usa lagi. Pero ang kasabot sa Lagi, persona eh. klaro lagi. Nag-usa ang Diyos nga o itong sa iyang lawas. Nagayusa pero wa magkasambog kay Lagi. ang meaning sa hypostatic union kuan both human na divine nagayusa pero wa magkasambog parang Lagi. mantika ba ug tubig sa usa ka baso nagayusa pero wa magka-mix Okay, nag-usa. Pero pagkamatay sa lawas, diin man ang Diyos ato. ni join gyapon wa madami Sa ato panaygo siya sa Wala, pagkaw. ay samaras pula ba? Samaras Corinthians, Ano ba? yun na sa- Naigo ano siya na sa siya? pagkaw. Kami na sa- Ipatay. sama ra sa pula Wa ka to. ang bula ang bula gilansangan nadudlan ang panit pero ang hangin wa maunsa wa madami Sa ato pag ipanag-ini mong bula ang Diyos ay. ano lang sila kurente lain-lain usa ka na kong building kami na sa ano lang siya ba usa ka na kong building nasunog yang kurente napil ka sunog pero wa maunsa unsa magay sakto eh sakto Amo, lagi mong explain ang Diyos ug ang lawas sa tao nag-usa. one person Lagi. persona Nag-usa lagi. ikaw Akaron. ikaw persona lang Kristo ay mong kani divine nature eh pagka Diyos nga ginaya human nature to sa usa ka persona ana Oh, lagi. karon Kanya. lansang sa cross kinsa may lansang pwede divine person died in his human nature divine person died in his human nature ito Yo manetsor. Kuya kay namatay man ning lawas. Ang Diyos namatay wa. Enjoy mo madami so mamatay Karon nakita ba ang Diyos nga wala madamage giun sa niyo pag-clarify pagpamatuod nga nag-usa man gani siya ang Diyos bijuin siya sa lawas sa human nature. Klaro. Iyon sa man niyo Matot pa nimo sa yun sa man niyo pag-explain nga ang Diyos wala namatay wala madamage ang iyang pagka-Diyos. Iyon sa niyo pag-explain nakita ba na? una kay Unsa correct ba? nga philosophy mahimo na matubag usa sa branches philosophy ang ontology science of being ang Diyos immaterial being na ang material being itong pagkatao ni Kristo uno Pedro 3:18 ang immaterial being enjoy kay hypostatic union madimanap ka kanat separated ba kanang the hypostatic union will never cease di mawaanaw Ari, ikaw sa karon nilansang sa cross si Kristo sa Kalbaryo ay ang pagka-Diyos ni Joy wa maunsa material being na kumingon ka ang Diyos nakita imong kaglina Immaterial being. immaterial ko de ang hindi makita ni mo Lagi, si Kristo material being. doha ka klase niya kiniya material bang immaterial being Ay sa nasa iya ang material being i-examplean ka Muslim lagi, ito ang material being o ang immaterial being nasa usa ka lawas. usa ka persona Lagi naalala gi sa usa ka ayaw ka lawas. ng person ni mo lawas mo na si mo divine person ni pamina sa Ato lang bisaya. ang word divine person Persona o person. dili diba? na sayop na Person, tao. sayop dili na tao Diyos nung persona divine good person sika divine person Unsa man ay person, di ba? Tao, ba ba na? intellect and will lahi na iyong human nature niya Di na person ang tawag. yeah ang divine person Ano may mong person sa to pa tao? dili lagi Bala ang kami na sa bala ang tao. ikaw mo kay misling Diyos ako ng tao. kay kalibutan ang divine person gini mo na Christ tawag siya divine person Kristo ba una nga si Kristo eternal ang divine person sa wa pang kalibutan the divine person with the divine nature from all eternity di na daan wa pa magpagkatao si Brad Roel Islam ang iyang pagkatao ang divine person ug iyang divine nature diha ni wa pa tong human nature wa pa pagkatao nga na ni diha pagabot sa usang panahon kung pagkatao siya mo na to kompleto na sa usa ka persona kanya ilansang mo yan kaya pagkatao sa paglansang di mo pagkatao sa Kristo tao na lansang ang iyang Kristo lang sa cross
Pero dalan siya nadudlan kaya na may material being. Pero being God, ang akining divine person o divine nature man yung kabuhag na pero wa ma-damage. Wala nagalantugian kay aran nila na-damage mo dungan mo Ay, yun. makanaa, pero wala na damage ang iyang pagka-being God. Diyos nung persona. Diyos nung Kiniyagot. Diyos nung kinaya na pero wala madamage. At agi ko nuko og explanation niya ni ingon nga naa pero wala madamage ay ang pagka-Diyos. Di kumpensa ang Muslim daw. Igana eh. Gibuwag ngayon po sa ating inyo. Laban na usay Gregory. Ang sa ating pangutanan mo? Ako pangutana, atake ko nuko og di ko ebidensya ang iya pagka divine God nga wa madamage. Wa ka madamage ba? Asa man mabasa nimo iya pagka divine God nga wala madamage. Kana nga punto nga gilansang siya. Sa 4-6 binaw sa sa 469 sa katekismo ng Katolik sa dim tagiya sa simbahan. Ang simbahan ingon ni Kamilo sa? ang Diyos will never nasa lawas wa mo. Will never cease. Wa ba. Kung will never cease, ngano mo ingon mo nga wala madamage. Nga wa man na makita. Kay Diyos wa espiritu sa magitan sa espiritu sa pangutanan. Sa to pagi mo explanation nga divine God. Kaya di man makita, ngano mo yung mampuga nga Diyos, duha ang iyang gidahan niya, ayang pagkatao niya pagka-Diyos. Ngano nga kayo mampuga nga wala madamage. Ang Diyos Kasi pa rin na makita ang pagka-Diyos. 4:24. Ano ba espiritu nga makita? Mismo sa Allah gani di ka makita. Wala ikaw may nag-explain nga divine God wala na damage. Abay Diyos makita. Nangutana, Diyos mo makita. nangutana gani ko nimo nga asa mabasa. Baka sa. Ang iya pagka-divine God wala na damage sa dihang apunto. Baka sa. Oo. Unsa man nga wala madamit, unsa may nakasulat. Nasa kuan 1 Pedro 3:18. Unsa may Ang nakasulat. iyang pagkatao namatay pero ang iyang kalat, ang divine person, iadto sa espiritu ng bilanggo nagwali. 1 Pedro 4:6. Kung namatay siya dito siya kawali. Gamitan ni mo taktong lansay ko eh. Ilong Sabi na wa, ang imong ingon nga ang iyang lawas namatay, pero iya pagka-Diyos nun, Wali. dito sa espiritu ng bilanggo nagwali. Kung namatay pa dito kawali. iyon sa pagkakita sa mga Sa mga tao nga Biblia. espiritu Biblia man. makakas siya. Biblia man. Asa to ba doon na espiritu nagwali sa bilangguan? Oh. Pa? Oh. Ah. Sa Nakita sa mga piniriso. Biblia. Sige, basa. O siya nakabasa. O siya nakasulat to nga. Ang espiritu sa Diyos or ang Diyos nagwali sa bilangguan. Kay matud pa nimo ang Diyos dili makita. Nganong nakawali man sa bilangguan? Biasa man. Pahayag. Biblia dili ikaw. Ikaw nagbasa. Okay na. May problema na. Basta kay klaro na to. Baka Ang espiritu siya. dili makita. Baka siya. Ikaw nga nagwali siya sa prisuan. Baka siya. Dili makita. Baka siya. Ang piniriso ba Baka siya. makita? Ang laglong mga kamaturan na simbahan mo, Miss Liga Ria Muslim. Baka siya. Baka siya. Baka siya. Baka siya. Baka siya. Kita din. Siya lang Dili makita. makita. Pag kanya di makita. Di na makita. Karon. Siya la mamatay dili. Pero ang Si Diyos, Muhammad ang mamatay Diyos sa dili. Kristiyano, mamatay dili. Si Muhammad mamatay. Patay, oy. Kita man. Yes. Si Kristo iya pa kita mamatay di. Patay, tao ba yan? Iya pa Diyos dili. Sa pagka-Diyos na dili. Ang mga Diyos ba? Ako may tawag kailangan sa imo. Si Kristo. Asa mababasa. Nga ang iyang pagka-Diyos, wala Ano madamage. video 3:18 lang. Yung pagano ikalagay nga, ang iyang espiritu sa pagka-Diyos, niya to sa bilangguan ug nagwali. Wali. Di man ka na makita ang Diyos. patay pa. Anong nagwali pa man na sa Sumala bilangguan? bilan, kabaturan mo na. Ya, bato pa no. Basa. Sumasa mabasa. Sumala, Asa to sumasa kay- padili mo apan mabasa ra. Ang Baka mo na. Mutuo ka na, Biblia pulong sa Diyos. Sa Ha? Katoliko. Ang Biblia pulo sa Diyos. Sa Katoliko. Lagi sa Katoliko. Kau ka di. Imo to oy. Karon. Karon nga. Sa to ba from Genesis down to Sila Revelation. pulong sa Diyos. Para ako di na pulong sa Diyos. Sa to pa. Di ka sa Genesis ha. Nga to sa Revelation. Dili Utana, tanan. utana, Dili utana. tanan. Karon. Muila di Utana, tanan. utana. Doon na mapagila diya Sa sa na ko mabasa libro sa Islam nga ang libro sa Katoliko sa sagrado Oh. libro. Sura. Sagrado. Oh. Basta.
Nana, kung nagibasa, nana sa YouTube, debate nung Lagi. Basta unsa may nasulat daw asa mabasa. Saka- Verbatim word for word sa nasa Quran verse. Hindi na, sa libro At anawa. Oh. Kuran. Kuran. Yeah. Unsa may nakabutan dito sa Quran asa ma verse. Ni recognize ni respetar ang Islam sa Lagi. libro sa ubang man. Ako dugay na bayag kog basa-basa pud sa Quran. Ato sulayan. Muhammad. Muna diha. kay kalibgan. Sa ato Ato ba? ba, day? Dili Quran. Sa tulingon mo ka ang Biblia word of dili word Sa of God. libro sa Dili. Kristyano. Basa nimo nga dili word of God na. Nako sa dokumento ka nimo. Okay. Nakabala ko mabasa the word of God. Dokumento. Ang akong masulti nimo. Smoke nimo. Ang ako masulti nimo. Ang Bible ako gipangita na siya nga this Bible words of God wa ko makita. So that's why nakaingon nga kini Biblia dili ni pulo sa Dios kay walay mabasa niya sa Biblia nga kini Biblia Isaiah pulo sa Dios. 34:16. From Genesis ngadto sa Isaiah Revelation. 34:16. Libro sa Ginoo. Unsa man? Isaiah 34:16. Unsa ay nakasulat dito? Libro sa Ginoo, raw. Ay basay. Baktare. Ay basay. Karo enay. Asa man gani? Libro sa Ginoo ni. Tara. 34 16. Dari. This is size. Seek the read from the book of Yahweh. From the book of Yahweh. No. Satu ba? Libro yun. Oo, iga nga, gada pader, Diyos gina. Sama mo rin ng Allah ra ba? Oh. Hindi na padawat yan eh. Book of Allah. Book of Yahweh. Gada pader, oh. Katawar ba? Ano babasa na imong Pangita, sapakan? basa ang libro sa Ginoo. Sa Diyos. Pagita ang basa ang libro. Sa Diyos. Way naka-state nga Yahweh ko Bible. na sabi niya. Lagi. Book mo man ay pasabot. Lagi way naka-state nga Bible. Ang Bible libro de. Di nung utana ra ko. Mutana ko nimo ba? Ang Bible libro. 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 Pero dili siya Bible. Pero may pasabot. Eh, Ang kay utop. Paminaw ha. Itando naman ka. Paminaw. Ang words na ko nga giingon Biblia kay Genesis man, general man Genesis to Revelation man. Niya, Imo naman tendo ang naman ka. nga. Tendo naman ka. Read the book of read the book of Yahweh. Seek and read Karon pangutana. from the book of Yahweh. Di man Yahweh yung Ginoo. Gila ko eh. Gada Number pader. 1 dili ay Yahweh. Number 2 walay naka-state kung unsa nga libro ang ipabasa ninyo. Wala. Ang Ang ipasabot iura nito ana. nga basa ang Yahweh yun libro naka, sa brother. Yahweh. Brother. Di man na Yahweh Wow, nga si libro. Bagyawi, si Anong Bagyawi. Yahweh? Wow, si Ang Bagyawi. gada pader na. Wow, si Bagyawi. Kanya, muto mo gada pader. Gila ninyo Allah ko na. Ngano may magagadi Diba, Father gada ang pader, Yahweh? ala na. Nga ang iyong God the Father kana man si Jesus. Wow, hindi takalo Eh, ka. pinasa. Adin, gede pa din. Wala Kisa man siya God the Father ninyo. Pinasa. Ha? Kisa God the Father ninyo. Yahweh, Ha? Yahweh. Si Yahweh. Gada sa. Kisa man si Jesus. Gada sa. God. Kanisan, Oh. kinsa si Jesus ba nakaila sa ang God the Father Yahweh? Oh, kaya good. Asa ka basa? Ano ba na? 1:63. Oh, say nakasulat. Ingon dito nga. Ang bugtong matuod nga Dios, ang amahan. Di ba ilan? Adili Yahweh. Amahan God. Ang ngalan sa mga Yahweh. Yahweh mo na. Ha? Exodus 3:15. Unsa ba? Ano ha? Mas may mali ako bersikulo kay perting liguna. Ayun sa. Ah, isa sa. Ili lama sa baktan. Sabot, Klaro ana. Lahi, lahi. Unsa man di ay? Mo siya kung sa mga ilig. Oh. Ang buot pasabot sa Yan ili. mo kas katoliko din ali. Di. Ah. Si diha na kang isos ako gikot. Iyang ang words. Sa may tulo. Nga buot pasabot Dios ang hubat sa ili, Dios. Nay mabasa ili kanang imong Yahweh way mabasa nga gisampit na ni Jesus nga ili wa. Ah, 1:63 klaro. Wah! Bugtong matuod nga Dios ang amahan. Ili day, ako ni Yahweh day. Amahan. Di ka butuan ng ili nga Ang gisampit ni Yahweh, Jesus. kami nasa ang Yahweh nasa Exodus 3:15. No. Kanong imo po tagang Exodus 3:15 nga detach man gani ka kang Jesus. Iya kan mo kanimo Mateo 24:46, 47. Ili may Yahweh dia wa. Wala Yahweh. Ili ang Sato giingon ba? niya. Eh wala man giingon. Yahweh. Mao ni klaro mabasa. Hitam ka Yahweh ka. Wala Yahweh. Ha? Jesus wa magsampit og Yahweh oy. Ah. Ha? Ah. Sa puno niya bahala na mo oy. Mati size, baby. Inyo ni pagampo. Ama namo
Natin sa ngalan mo. Uli wala Yahweh. Yahweh na, Wala. amahan. Our Father who art in heaven. Asa mo Yahweh? Angalan samahan. Ang samahan ba? Yahweh mo na. Sa bulit one. Exodus 6:3. Sa to ba ang sa amahan? Klaro kayo? Yahweh. Tawa. Hindi na si Ili. Kinsa man din si Ili kag isang pinisos. Anang ila niya nga Kinsa lagi ni si Ili kag isang pinisos. way sa bulit. Kinsa gani ni si Ili kag isang pinisos. Way Yahweh lagi. Ha? Yahweh. Ili na na Yahweh pa. Oh, dira. Unsa man Dalaw, ang nasiya pagdibatihan Okay, nimo. klaro kayo using ngalan Ang sama samahan. Klaro. dokumento man na. Unya. Wa makay dokumento. Di ba klaro na inyo ang pagbasa oy? Dokumento. Ang ako na mabasa ang inyo Yahweh wa. Basa ro kag sabot lagi. Ang Biblia imong sabto. Oh, muna diha nga. Dara. Bumitaw na kabasa ko. Dara brad. Oh. And God then said to Moses, you will see to be Israelites, Yahweh, the God of your fathers. Klaro ana. Yahweh ang ngalan amoy I am sent to you. O ka Moses eh. Paminaw ba? Kang Moises na, paminaw ba? Kang Moises na, ato ta kang Isus kung nagsampit ba si Isus og Yahweh? Biblia Ili, man lagi. pulong ni sa Dios. Lagi. Kaya mo to mong Kung Biblia pulong sa Dios, asa man ang pulong ni Isus nga diha nga ni sampit sa Yahweh kay na may ili mabasa. Ili lamang sa baktan gihubad. Diyos ko. Gihubad man ginagbisaya. dili man ngalan Father, why Dili you man giving ngalan me? ili. Dili man ngalan. Ha? Hindi na ili. names of God is Di na ngalan Dili day. ili. Takab lang kay. Sama kayo. Sa ato ba unsa may masulti ninyo anang ili? Diyos ko. Sayop na dili. Ang sakto Ang hubad pagkasuot na. yung pagsabot mo sa'yo. Oo. Wa kasabot sa ili. Wa kay So kanang ili o ang Yahweh dili pareha. kanang ili Hebrew word man na bro. Lagi, ang ili og Yahweh dili pareha. Sa spelling dili pareha. Pero Sa ato ang pa- pasabot ano daw, ang content pa. Oh. Ang ili, Diyos ko, ang ibiyaan mo ko. Mo nga da Father, gigot man ang Kristo sa Salmo 22:1-2. Oh, mas may ba kuha kay nako nabasa ili. Di mo na ko siya Kanang mabasa ilo sa ya Yahweh, wa may mabasa nimo nga ni sampit si Wa Jesus may og Yahweh. mabasa, ala ka na labing Ano naman. gibiyaan mo ko, wa man mabasa. Ang alaga ni wala ka nilibing sa Quran mabasa. Labing Ay, kamana. nabasa. Nabasa. Wala, wala. Gidawatan nimo wa. Ang ili lamang sa baktan eh. Ang kana sa sampit na si Diyos. Sa daro man di ay na. Pero dili ngalan. Dili ngalan. Sakto na pero ngalan. Dili ngalan. Ano yung Dili ngalan? Ngalan ba daw? Dili ngalan mo. Ningon ba din ang ngalan niya? Isaias 42:8. Wa yung ngalan di ay. Dahil klaro direo. I am Yahweh. That is my name. Oh, klaro ana. Dawat ka di. Ay am Yahweh. I am Yahweh. Mo ni akong ngalan. Pero dili po na si Jesus. Biblia man eh. Lagi dili po na Ay, si Jesus. pero Yahweh, amahan na. Dawat ka di. Lagi dili po na si Jesus. Amahan lagi na. Budawat ko kani. Amahan lagi na. Klaron be. Oh, dara. Ay, Klaro. Ay, ana lang. Klaro na ko. Budawat pa ko ani. Ang tubag. Oh, lain Biblia pa patubagon. Biblia mo. Sige, ato kay patubagon Biblia para makatuo ko. Tanawa? Unya. Patubagon imo ko patubagon. Muto baka ni pulong sa Dios. Tanawa? Bulyasa si Sama. Bulyasa. Ikaw, bulyaso. Oy, bulyasa ka. Tanawa? Iyo ka buto baka ni. Iko. Sige ba, karing ibasa na ba? Biblia to patuon. Pulong ba ni sa Dios? Tanawa? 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 Bulyaso ka, friend. Bible. Bulyaso. Bible. Wala na, ayaw. Bulyaso ka, friend. Bulyaso. Hala! Allah! Di ka mo tubag. Allah! Di ka mo tubag. Di mo to, di mo to ba? Baka. Ang imo Dala, Biblia, kayo. mo'y nakapabulyasan I am nimo. Yahweh. Igamit ka ani. That is my name. Catholic Bible. Forever. Unya. Imo ka pulo sa Dios. Ang Ano kaya Biblia, Catholic Bible? Biblia wala dili? wala nagpasabot nga kini siya giaprubahan sa inyong simbahan nga. Pulo sa Diyos. Ikaw man yung mutuba ka sa Biblia pulo sa Dios. Why nakita aprobado gikan sa simbahan? Wala ka taon. Bulyaso. Klaro nga na. Pero Daraw. Wala ka kayo. asa ba mabasa ang gagyaprubahan na sa simbahan? Asa? Wala. Ay, darawa. Papawi kay labi na mata. Like. Same of the Catholic Church 135-136. Okay na. Ang Biblia, Word of God. Okay na. Pasibahan mo ningon. Pero bisan Ano pa Sa gyatake klaro na na ko kayo ara na ko ang kagaling. Yahweh. Tinuwa sa una, buti pinsa gyapon ko nimo pinsa. From Catholic, Yes. ano? Yung sa. Bisan Ano sa rason nga nabiya ka sa Katoliko? Pero Biblia, bisan sa po kayo. Libiya ka. Ha? Kasi sa rason nabiya ka sa Katoliko. Ano ni Bea ko sa Oo, Katoliko? oo. Bito ba ka? Ang akong pinaka rason yun ang pag-ila sa name of God. Kay Si Allah, Kristo. wag ningan. Ayaw ko Ano, buti. Sabi nga. Mga unsay rason. Ako man na explain. Explain mo di ay. Sabi nga ni Allah. Tingnan ko nimo ang name of God. Sa libro sa Last Testament Allah. Sa Last Testament Allah.
dili sa Jesus sa iyang life, ang iyang pagpakabuhi Islamic way of life. That's why si Jesus ang iyang pamaagi Muslim. Muslim. Nagpuasa si Jesus og 40 days and 40 nights. Karon bulan ron sa Ramadan, nagpuasa mga Muslim tibok kalibutan. Makita og dili makita. Ramadan, bot pasabot, bulan sa ating puasa. Ang mga Muslim pag moingon ang Quran nga fasting, all believers. Kami mga Full fasting mo dili. Ako ra kag-explain. Kami na sa. All believers mo tuman anang kamanduan. Iya man ang kamanduan. So si Jesus usa ka believer sa Allah nagpuasa. 40 kadlaw, 40 ka gabi. Ug sa last niya nga pagpuasa, gibati niya ang kagutom naa sa Mateo 4 kana nga bersikulo agi mo na subay pagbasa. Adto sa katapusan bersikulo, ingon dito, og gibati siya kagutom. Yang Muslim si Jesus. Yes. Tara, ang pamagi ni Kristo usa ka Islamic life. Kay Muslim siya, ikaw Muslim buka. Isunod ka ni Kristo nagpuasa. Unsa man na karon bulan sa Ramadan? Di ba isunod ka ba? Natural. Natural na bisag nagsikrito ka baboy. Di ko pwedeng mamaka ko nagpuasa ko pa kay panihapon. Ang akong gibreak pan lang. Sa to pa, nikaw gamay kay partial fasting, full fasting. Basta ang di ba na may full nga wagi ka nanay. Kanang full nga wala ka nanay ang adlaw lang wala bot ang gabi. Mao din. Wala bot. Sa Bible, ko sa Bible mo ni basihan mo sa Muslim nina. Yes. Nga klaro na si Kristo nga dili Muslim Katoliko. Pabitaw nang utana kaniya. Yun sa nganong nakonvert ka sa Muslim. Ihatag yun sa nimo pag yun sa nimo pag Muslim si Jesus Christ. Wa pa matugod ang Muslim diyan mag Jesus Christ. Wa pa matugod. Ingon ko nimo ang mga pamaagi ni Jesus usa ka Islamic way of life. Wa siya muka wala siya muka karning baboy. Wa marikod diya nga si Jesus nagkaon karning baboy. Nagpuasa siya, nagampo siya, nagtutuwad sa mga Muslim. Nangugas pagit siya, biko siya magampo. In the Bible. Nangugas siya, isa nga. Yung basta na nagtuwas istorya. Siya sa apostolis, may magtutuwa. Ay ko siya. Dili pwede. Kaya usakin na kabalaang sagradong lugar. Kaya likot man ka sa Biblia. Ay, itong karoon. Tinuod na imong ikot. Ngayon tuwan. Asalingom ka rin na dili pulong sa Diyos ang Biblia. Ang ako tingin na. Ikot man ka nga sa Biblia. Kaya mo nag-recheck ka rin ang Biblia, pulong dili pulong sa Diyos. Pero sa ito, banikot ka, dili pulong sa Diyos. Di bitaw na pulong sa Diyos. Ay, si Kristo, laman sa Biblia. Ihapak mo sa, imo maihaom nga, Muslim siya. Kanya, gamit mo ang Biblia. Kanya, para nimo ang Biblia, Tinood, di ba? ay mo gamiton. Ato, dili, tinood Muslim si Jesus. Ang ako ingon, ang Biblia dili pulong sa Diyos. Ang ako ingon, dili pulong sa Diyos. O niya karon, nigamit ka dili pulong sa Diyos para haom na si Jesus Muslim. Di ba po na Diyos si Kristo? Di ba, lingom ka. Pero pala limo lagi. Ang ako ingon niya. Pala limo. Jesus Muslim. Niya karon kay Muslim si Jesus. Kay nigamit ka sa Biblia nga Muslim. Niya karon. Sa to pa, nigamit ka mga dokumento nga referensya nga dili tinood. So dili tinood referensya. Ikaw sulti ni tinood. Ang Biblia, ang Biblia usa na kada kong referensya. Di ba tinood na? Jesus, tinood. Ang iya Tinood na Biblia dili. Tinood na Biblia. Uy, og lagi. Kanina ingon. Tinood. Ang pangutana. Ang ako pagdili tinood. Ang Biblia dili pulong sa Dios. Tinood eh. Wa man tay mabasa pulong sa Dios sa tinood. Ang Biblia lahi asa dili pulong sa Dios. Lahi. Limo ba siya? Pulong sa Pulong Diyos. sa Dios di mo na tinood. Asa bay ngano kayo makagdili pulong sa Dios? Di bitaw na. Asa may tinood? Ang pulong sa Dios o di pulong sa Dios? Lagi na pulong. Imutan ako nimo. Si Jesus usa na ka referensya sa Biblia sa may pabasa kinabuhi. Puli. Kinabuhi ba? Asa may tinood? Dokumento mo, Ang pulong sa dokumento. Diyos o dili pulong sa Diyos? Wa ka dokumento eh. Ang pangutana, ang pulong sa Dios o dili pulong sa Dios? Ang tinood. Unsa? Ang akong pangutana duwa ray pilian. Asa may tinood kining pulong sa Dios o dili pulong sa Dios? Kumbaga. Dili pulong sa Dios. Kay kanang Biblia di ba na pulong sa Dios? History. Pangutana ko nimo. O gani dili. Asa may labaw nitong tuhuan? Ang pulong sa Dios o dili pulong sa Dili Dios? pulong sa Dios. Amoy tuhuan nimo? Dili. Yabag mo. Ano? Ang pulong sa Dios. Ang Biblia pulong ba sa Dios? Dili mo tana ko nimo. Ano mo? Gusto gani imong Bible nagpabulyason nimo? Asa taw dili May tinood. aprobado sa gikan sa simbahan? Dili tinood. Ang Biblia para nimo. Pulong sa Dios. Wa imong Biblia mismo nagpabulyason nimo nga wala aprobado gikan sa simbahan nga pulong sa Dios. Bulyason na. Pag ako mudala og Bible,
pag ako mudala Asa og may- Quran, sigurado na kay Quran, kung may pre po- pangutanan may nga po- bukaat ang mga sa- pangutanan Walang makatubag ko. yalar, man. Pero ikaw niya dala kag Biblia, ako giting kay Unya. Biblia to pangutanon pulo man sa Dios. Wa ko'y nakita Quran, dito pulo sa aprobado gikan sa simbahan nga Ibasa mo, Biblia basawat. pulong sa Dios. Ang ibasa nimo, Na imo ko ingno ang nga simbahan pulong sa ninyo, Dios. Ayaw ko inana. Mag-isot ka na kasimbahan, dili kay Biblia mo pangitaon. Uy, Catechism of the Catholic Church. Ang tulo kas Quranan sa kamaturan sa simbahan, Tulo, dili eh, kay Bible tulo. lang. Tulo, apostolic na. tradition, Tulo. ug magisterium. kato padili na. Ano nga, wa mo dagan ang mga Muslim kay inyo Quran ra. Bitaw. Tuloy, siya na. 114 chapter sana. Gamay kayo. Ano mo? So ang simbahan mo Tuloy, deklara, tuloy ba yung Bible is the basihanan? word of God. 135, 136 sa Catechism of the Catholic Church. Tuloy ba yung simbahan? Klaro ana. Yang Tuloy Quran, basihanan? pulong na sa Diyos eh. Pulong sa Allah. Ina nga dili Si Allah, pulong sa Diyos Allah. eh. Oo. Pulong sa Allah. Isulat Dili ni na. pulong sa Siya Diyos lang, sa Diyos, Biblia, oh. Nya man tawag ko pulong sa Diyos ang Quran. Ah, asa na sa Quran? Kada ka mabasa. Asa na bitas Ah, Quran? Kada ah. man verses na Yung isa. mabasa. Ayan. Oh. 114 chapter ng Quran, mubo kayo. Mubo. Dita kabuntagan mo basa na. Dos-dos. Ha? Dos-dos. Asor al-Baqarah dos-dos. Sa dos-dos. Pataka ang This mga book. numero. Nabitaw. Aliasa, no sino butang unod? Ingo na nga. Kini Pulong ni sa Allah, way dos-dos. Diyos. Solar al-Baqarah. Kini pulong sa Allah. Apa ala ini siya pulong Diyos. Nabitaw na. Sini pulong si Diyos. Ano? Way Pulong si Diyos. This book. Ini pulong si Diyos. Allah. ni Allah. Ala ra. The people. Ala ra. Na mabasa. This book, Quran. Ano siya? Ito si Allah may Tug- napulong, tugutan si sa may Muhammad buyo. Muhammad bin Ano Manong. mo yung Muhammad may magkag napulong, yay. Siya mama bin maulong din siya. Aron, arita sa way gidapigan na libro, standard reference. Asa. Ako pangutana, friend. Ganong nagdala man ka og Biblia nga way aprobado gikan sa simbahan unsa may rason? Ang authentic nga Biblia standard, duay rims o Duay rims. Latin na Vulgata. Mao gyud. Katong imo gidala nga Biblia nga way aprobado sa Christianity simbahan Bible, unsa man to? kuan rin kining sa cross reference wa. Cross reference. Nganong ni gamit man kana sa cross of reference dili ang ito kana gamiton para cross reference. lagi. Sa mga- Cross Ang reference kana na. di ang inyong Bible nga aprobado gikan sa simbahan nga na signature gid sa mga imprimatur. Dili na makasalang. Dili na makasalang. Maybe sabot ang premator og nihil obstats. Maybe printed gitugos magprinta og kanang why against sa faith and morals, why supak sa doctrinal o sa faith and morals. Remember, friend, remember ha, ang Biblia, ayaw kutlo ng Biblia daghan nga klase pinatay Biblia. na. Doon na 66 books, Unya. doon na 72 books, doon na pagani 73 books na. Katong imo, pila man to ka books? 73 books. 73 books? Oh. Nganong wa may aprobado gikan simbahan? Kani sa 73 ha? Kami na sa giingnan. 73, bato pa 73. Ang original sa Bible sa Katolik, 72 ba ya? Nganong nabot ang 73? Kami na sa ang 66. 73. Kami na sa Why sali 72? Sanawa? Kami na sa ang 66 books. Kami na. Gitay. Dili na sa Roman Catholic Church Bible. Kundi sa Protestant Bible na King James version. Ang 66. So, sa Protestante na Ang 72? sa Roman Catholic. Ang 73? Pwede Dili mo na. 72, pwede 72. Pwede sa Dili mo na. buwak ang dos makabiyo. Ang first makabiyo, second makabiyo, nabuak pa. Na one. Sato pa dohay Biblia sa Katolik, ang 72 o ang 73. Pwede ra na suma sa Our Catholic Faith Manual region namang gyud manual sa reliyon sa Romano Catholic. Sama sa dipid ba nudlo nga mestra. Okay. Na may manual sa dipid. Ganos araman ni abot ang ika-73 nga libro. Sa pag-abot niya ng panahon na, nga nahimo naman na, questionon mo na nimo. Kinsa mga panahon na. Questionon mo na mo. Lagi kinsa mga panahon na. 114 chapter. Diba, ako pumunta na ba ganos araman. Nana si Bendito sa to panapuno ni ang ika-73. Ako pumunta na ba ganos araman ni na. Diya na lagi Mo na. lagi ang first Makabe og second Makabe kung usa-usagi Usaon na. mo na 72 na og duhaon nimo first Makabe. Duhaon nimo, usaon nimo, wala 72. 73 pa na. Kon di 73. mulago nimo Pwede na, 73. So ato pa, kining si Bendito existing pa na karon di na. Wala. Sa Naagya mo nun, ako diri oh. Sa ato pa, ang daghan karon nga gi-distribute sa tindahan kini 73 na. Dutiri. O suma sa Catholic bookstore. 73. So kining 73 unsay napuno dito? Mol kita og Makabiyo? example mo, first Makabe niya, first man 72. Oh. Second Makabe di. Mo na sikan Makabiyo. First man, second man. Ah, lagi ang Versikan, sikan Makabiyo. versikan Napuno mo tong 73 box na. Ganos ari na nabot ang Makabiyo sikan. Sa niya ng panahon nga nasulat sa simbahan. Ang simbahan mo. Diya naman ako. Diya naman ko ng mga Nga na pag-abot sa Di na simbahan. kusunon nimo nga na Ay, ano man namutan, na. rabaw ko. Di na kusunon. Lagi, namutan, Nonsense ang Diya pumunta. naman Sige, di na na. lang. Diya na nadaan. Basta kay man Wait. tubag. Diya na nadaan. Ang Quran, So katong imong kita lang Ang Quran, libro. Kami siya. Ang Quran, ang Quran, Kami siya. ang Quran. Dalas mo minimo po. Hindi kaya buta na mo. Tagalog, Sige. Kami siya examine mo. Sige ba? Sabihin na. Ang Quran. Okay, ka mo. Hindi. Ang may nudra na natugi.
Sige naman kag. Sige kag. Sige. Buti na bahaya si mo ang barukanan. Abot oy. Ha? Ingaw na kayo matatunda ka alegre. Yan, hindi, alas 7 ako out. Hindi kayo sa trabaho. Alas 7 ako out sa trabaho. Alam di ba tiyan niyo hombre yon? Nga si Kristo kuno wa bala sa Debate na. Kaduhan ang Imo na yung istorya na. Kaduhan ta nagdebate na. Usban mo na ni mo. kaduha ka sana. Narana. Tanda ni daghan to. Sa formal dito. Oh, dito man to, sa formal dito. Ito yung primero dire. Oh. Sigfred Attorney Diaz. Mil Bolingo unsa Anjo Yanok sayop nimong practice fasting do. Born again pastor. Fasting ba? Sayop na yung fasting dai. No? No. Sayop mo imong fasting practice fasting do. Sayop dai ka. Born again, ha? Ya man na. Say tubag nimo. Sa fasting, pastor maningon re. Sayop imong fasting kuno. Dili na mao. Unsa ba day fasting para niya? Oh, pastor Yanok na. Siya mo explain sa yan kau galing. Pastor Yanok na. Unsa man day ay fasting para nimo? Kana mo kaon og binignit? Oh. Dili mo kaon og karning baboy mo ni fasting? Pagbasa pag diksyonaryo oy. Nya pastor Yanok na. Pagbasa ka diksyonaryo, ako na ingnon ni attorney, abogado siya. Adili ni attorney si pastor Yanok. Oh, Pastor Yanok. Oh. Ako na nga pastor pa siya, ngingi kayo. Ako di ko pastor, pero kasabot Sayop ko po na fasting. imong fasting nimo. Ako na sayo fasting. No. Pangunta na mga Muslim, unsay fasting? Ang fasting, di na mo kaon bisag unsa ka nga isunsay mo. Sayop po, kuminsa na. Tong fasting. Oo. Kanang iya po pasabot nga fasting kanang mo kaon og binignit. Oo. Dili mo kaon og karning baboy. Usara ka adlaw. Agda si Pastor Yanok. Magpista na sa karning baboy. Brad, ang debate ni may Anong fasting ninyo? debate ni may kalimay ni. Brad, Oh. attorney Sigfred Diaz. Pero ang klaro nito fasting usara ka word. Brad, nagalintogoy ni may kalimay ning pastora niya. Ikaw, usa may Ay nga si pastor. Yanok. Itong ko na Dada, iya yun, pa live pastor. pa niya. Live Ina siya. Dede, Pastor, itabi. panawagan ka na ako. Oh. Oh. Magdebate ta pastor. Oh. O diri sa Plaza Independencia live na. Pamatudi ka na imong religion tinuod na makaluwas. Sayo po nimo practice imong True fasting dai. religion. Nga makaluwas na imo ha. Oh. Ina si pastor. Imong subakon. Aplido, Pastor Yanok. Oh. Pastor Yanok. Oh. Itawagan ka na ako. Pamatudi imong religion. Nga kanang religion na nimo, the only religion whole world. Mao'y makaluwas sa kalags tao. Oh. O dadata ng referensya. Luwas naman siya. Oh. Luwas naman. Lagi, Pastor data. Yanok. Luwas naman na siya. Mamatod Ina amo ko na. friend kung unsay tubag niya. Tagay ko sila. Ayo la sa karong sunod Domingo. Ako'y magbuot kay sa schedule kay naman tay trabaho. Oh. Oh. Kasi mukaka ka. Oh, di oy. Usa na akong gitimay hatag sa iya. Si pastor siya, Pastor Yanok. Yanok. Panawagan ka og pag-usap. Pamatod imong religion nga maoy mo luwas. True Oh, religion. tanawa. Sayop lagi di man ako agin no. Sayop ro imong fasting sayop. Kung sa bagay makayo sa sayo kay Di. agi man ko naandan. Ang hukom ang naminaw man, Brad. Ang Brad. carbon price magod Brad. palit og binignit para kuan saging nya dinagdag sa na lang. Ang mananaw mo imong hukom, Brad. Lagi Ang mananaw mo imong hukom. ha? O ba tao ako giingon niya kay sayop man ka. O diri sa Plaza Independencia live na. Christian ko dati.